Hi guys, good morning! Si Lablab kay nag-arrange na kay check out na mi. Dugay kami kabangon kay nindot kay ang weather nag-ulan-ulan. Double time mi sa mong laag pero I enjoy gyapon namo. At least tama may one whole day sa among stayhan ugma. Naduol ra saya sa among adtuan. So maharos ra namo tanan. Hi guys. Nanami sa Mount Bandilaan. So gi-construct pa ang tower guys. Kigilang gipalig-on pagayo. Kay ang atong unang tower daw kay taga-Saka kay mag-uyog-uyog. So December pa doon ni mahuman. So mamalik tag ka December. So unfortunately i-construct pa man gyud. So laos-laos nang taginagmay. Survive! Sana lang. Tara na to unsaw niya pag-slide. Unsaon gid. Ha! As you can see, na kami karon kay nay nakahatag og tip na mo si kuya. Magiwa pa mi kalarga. So among sakaon ang sana adire. Let's discover this together, guys. Hi guys, so wa jud damha. Yes. Makita ni namo lugar. Kay isa mo pagkalaagan. Sus na nest kuno hay. Yan ang view. So nindot kayo pang pictorial ning lugar. Yeah. Surprise ni init kis tanan na namong headlamp. Natural headlamp. Kita ang nest. Oh, kita nga sawa. Oh, nara. Chuning ching ching. Nasa iduyan po. Sa duyan na kawayan. Nahapit na lambas lablab kaya kignaw. Wa jud mi kay bawo na naani na lugar. Na timing na ni parking mi sa ubos, ni anas kuya na kita ba daw mi sa Instagram na nest daw diri ba. Na yung sinas ko among giya, try na mo gani. Then, tanawan lang ninyo sa among Facebook and Instagram ang mga Yes. pictures. Joshua TV. Boom. Tomorrow. Hi guys. So, nidito na madirigikan pagmata. Wa na may ka-closing gabi kay kapoy nasad. Ug busog na lami na kay katug. So, karon Yes. nangita na mi asa mi mag-breakfast kay ang kasagaran sa amo geri na kuan, tindahan. Yari mi sa Hapitanan. Yari mi half day ra sad sila niya. Di sila ka serve og breakfast kay mamista sad sila. Sa City Hall. Sa Man naman City mi Hall. gahapon. Man naman mi, kami nag-unaman mi. So, mangita pa miglain. So, see you guys. Hi guys. So, kasagaran diri lang kanang store kanang pang breakfast kay 8 AM jud mga bli. So, wait na lang jud mi. Nami Okay. karon sa 24 Cafe. So, wait lang mi until 8 AM. So, karon Mag-breakfast time na. check kay 7:29 so na pa yung mga 30 minutes. 30 minutes na mag-wait. Hi guys, manamig kaon. So, adto na ta sa Kambugahay Falls. This rocks. Hi guys, so yes, abot na mi sa Kambugahay Falls and before mo makaabot diri sa mismo na kanang falls, dapat mo step og 135 steps down and 135 steps up. So, kuan jud, taas-taas jud siya nga steps. So, dara day ang falls. Tada!
Hi guys, kanang kumanamig layat-layat sa kuan. So daghan jud kay ang tao. So wa jud mi murag lisod kay timingon kay sayo pag isa buntag daghan na jud kayo ang mga ni. So naitulo ka swing, kupitensya sila. Kupitensya sila din kuan kanang kuna tag 20 then unlimited ng swing. Adong nata sa Underwater. underground river. Underground. Underground river. Underwater. Pero dili siya cruise. Kay manglangoy man daw. Langoyon daw. So excited me. Try na. So hopefully makover ano sa video. So that's why parang namalit na mig mga para Fernalia na di mabasa itong mga phones. Para lang jud ninyo. Oh. So let's go guys. And padong nami sa underground river dinhi sa Lassie. Hi guys, abot nami. Nakita na namo ang underground river. Sambulawan, underground river. Kuya. Halas kuya ay. Ay ka, pila na ni kabuan direk ka? Kani Mga 8 ka buwan na eh. So, kandagan na mga turista na Dagan kare. ang mga turista yung kunadre. Karong adlaw. Karong adlaw, pirmiro pa mo. Oh, nice. No. Yung Kaya marami- kasagaran mangong mga karong kuana, mga insect. Ang insect di ka hilig ng mga insect ug naning mga underground. Ang mga kasagaran mo ari mga pari mga kamagaw. Nga taga Mga European pares na mo. mga pari. Karong mga gwapo. Oh, ana. Katong Sakto mga kina. bawal mo gud mga bating naong kang mga gwapa ra. Gwapo. Mo din nagtapok ta diri kay Ah, mga gwapo-gwapo mga man na gwapo. diri. Yes. Halang-halang na. Nay free lunch. Welcome here. Nay promo karon, naka-free lunch me. Tibuok na po Pilipinas. Nini, dagang Manod, Davao. Guys. Guys, pasensya ay na nani ang goal kay mong dagoy. Kay padong na ta sa kuan, padong na ta sa Underground ground, river. sa entrance yun. So, Isulod mo na muog. mm, Inani. Pero- Dili siya mabas. yes. So, tipid-tipid muna tayo, guys. Wala tayo GoPro. Wala tayong GoPro kasi hindi umandar. So, You and enjoy the underground river. hi guys. So, pila ni ka feet kaya? 8, no? 8 to 9 feet. So, Mga 3 meters. Dito rin maano mo, dito na lang. mm, Dito mo yan. so 8 to 9 feet. Sasalom na kami. Salom na. Huhuhu. Salom na. Ikaw sa tigilan. Hi guys. So, nindot kayo. Underground river swimming. Ay, paduol mayo. Na. So, nice kayo. Kaya while nag-swim ka, makita niyo ang kuan kanang Babaw. rock formation sa ibabaw. Amazing. So, kung sa then, mga tulo na siya ka-tunnels na again na, sa atong giagyan una, kaya ang river. So, flowing ba na siya, kuya? No? Pero di, nanata sa tunga-tunga, di ni mo ma-feel yung kuan. Ang flow, ang current. Water monkey. Cave monkey. Muna siya ibutang daw kay good daw na siya sa face ka ng mga lapok-lapok. Hindi? Ako Mura said, daw kag, mura na kag, si ko na ni, Daniel Matsunaga. igkatang-tang. Wala din siya guys. Kani, mga mud. Moist ra daw ni siya sa bato.
Ay. Pwede na siya. Good for the skin dani kay. Daghan og minerals. Na siya. Butang sa imong face. Pero nakag-scrub. Libre nga scrub. Uy! Butang sa akong mata. Dako kay good. Wala ra love layo ra kayo. So, muna ni siya ang end. Then, dara ang Buddha. Medyo ay, sugay lang. Dara ang Buddha. Kana siya. Mo na daw ni kanang source sa tubig dili dili mag-start. Nya nag-supply na dito sa kanila. Tag mga Hi guys. Hi guys. Uy, nahapit na ma-iris imong kuan. Oo. Ako kay daghan pa. Commander. Ginihara mo kasi ko. Ginihara kasi ko na ba? Yes. Alright. So, muna sa underground river. Nice kayo guys. Super. You should try. You should come here and experience yourself. Diba? So, sa imong masulti lang. Kan kana another kan siya kana another experience yun ba? Kasi bisag mo siya ma-compare sa lain. Bitaw. Kay lahi mo sa diyang mga kan yang mahatag. Yes. So, ari jud mo. You Kay should experience yun. every cave kay kan different experience. Yeah. Yeah, poro sila awesome experience. Lahi sa ni siya experience kay kuan sa dyan kanang samsam So, langoy ka. Then kat. Nahikat-kat. Magbabay sa tanila. Sige. Tay, ato na me. Bye! Ala. Bye. Thank you. My life, no nice. So we're here at Salagdoong Beach. Sarang! Yeah. So, karon asa na ta? So chill lang sa taron na chill pa na cliff diving. Yes, nai cliff jumping diri. Jumping. Nai cliff jumping. Nanami diri sa cliff jumping area and naghuwat na lang ko nila vlog dara siya. Naghuwat ko niya nga mulayat siya. Well, daghan pa kayo ang manglayat dara. Na diri ang higher area and dara diri ang lower na area. So, let's see if makaambak ba sila vlog. Hi guys, so mo gihapon, ako gihapon mulayat una. Kawi ba oy? Go. 1, 2, 3. Kayo yagin mo. Ready? Amba ka dili. 不要看， Dili, ito na ta. 跳下去，直接跳下去就没事了。 Hi guys, so wagid layat. May nakalayat na lang ko. Sus kung wala pala may giapas nga time. Waton to eh, pero nag-apas man may sa time kay mag sunset man may sa Paliton Beach. I don't know if makaabot pa bataan nila. I don't know, mahapit pa ba sa Kapitanan? Mahapit na dito. Kapitanan man siya. Bye! So na namin dito sa Paliton Beach. So mao din katong famous na coconut. Nahimo og photo studio tanan. So humana sa sunset pero nay katong dag-om kay gauwan dito sa atbang isla. Pero no worries, nindot ra ma. Chada ra man ang pagkuha picture ni Kuya. Nagtry sad miya nang swing. Kanay lagi swing din ha. So kuan kanang lovely ra ang mga pics. So sa Paliton Beach kay kuan na de siya lab no. Kanang public beach.
So daghan kay mig nabuhat karong adlaw. Pero kuwang pa. Pero last night na namo karon. So ang buhatan namo, mabalik mi sa among stayhan. Mag-ready, mag-prepare kay mag-dinner. So, sige na, ito na ta. Mga na ta, pa ha. Mga ako na mi guys.